Ubay-ubay na ang bibisita karong adlaw sa Lubugan Public Cemetery sa Turil District, Davao City. Gani, nahimo na kining reunion sa ubang magbanay. Samtang ubay-ubay sab ka mga bawal isulod sa mga sementeryo sa syudad ang nakumpiska. Atong sayro ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, anaanasab sobra 12,000 ang gipanglubong ng mga minatay sa Lubugan Public Cemetery sa Turil District, Davao City. Busa palisuray na ang pagtultol sa kini mga pansyon. Apa na bisan pa maniana, bisan sa kapiot na sa dalan o patong-patong na ang mga pansyon, himo kini adlaw ang pagbisita sa katawhan nga makabanding sab sila sa tibuok banay. Samtang sa mga sementeryo sa syudad dunay nakumpiska ang kapulisan ug atong safety and security cluster nga mga ginabawal nga isulod sa sementeryo base sa guidelines sa LGU. Karong kalag-kalag, midagsa na ang mga mibisita sa ilang mga minatay nga gilubong sa Lubugan Public Cemetery sa Turil District, Davao City, kaganihang buntag. Usa ni ana si Nanay Rosel, kauban ang iyang duha ka mga anak nga unang mibisita sa lubnganan sa iyang mipanaw nga kamugulangang anak niadtong Nobyembre sa miaging tuig. Gilimpyuhan nila pag-ayo ang pansyon. Every month yun minagaduawan niya. Huwag na mo ang ginakuan. Karon lang may nakakuan kay trabaho. Pero ugma yun may mabisita. Kasi kauban sa ako ang mga paryente. Tungod sa kapiot na sa dalan, magpatong-patong na lang ang mga bubisita aron matultulan ang pansyon sa ilang kabanay nga gilubong. Sumala sa Davao City Economic Enterprise, ana sa 12,710 na ang ipanglubong sa 2.6 hectares nga sementeryo. Hinoon, luyusan nagpatong-patong na ang mga pansyon. Malipayon ang matag pamilya nga may bisita kung asa daw nahimo na kinilang reunion. Sama na lang sa pamilya ni Nanay Mildred, nagmuntar pa sila og dagkong payong aron maoy ilang pasilungan sa ilang pagbisita. Nagkatapok ang tibuok banay, mapabata man o hamtong sa pansyon sa ilang tulo ka mga kabanay nga mipanaw na. Nagdala pa sila og pagkaon nga maoy ilang gipang saluhan. Kay every birthday celebration sa ilang pagkamatay niya. Karon celebration sa kamatay niya. December sad kay pagkamatay man sa akong papa, mga nagyapon mi diri Pasko jud siya. O prepare pud mi pagkaon kanya mi unsa among dalun. Kanya mi gluto unsay madala. Dunasay mga kabataan nga nag-offer og serbisyo sa pagpamintura ug pagpanghinlo sa pansyon. Nagbuntar sab og portalet sa sementeryo. Samtang sa inspection tent sa mismong entrada sa sementeryo, gipang butang ang nakumpiskang mga butang nga ginabawal isulod sa sementeryo base sa gipagulang guidelines sa LGU Davao. Lakip niini ang mga hait nga butang sama sa gardening tools, sigarilyo ug lighter. Samtang sa Davao Memorial Park, Forest Lake Memorial Park ug Manila Memorial Park, doon na sa mga nakumpiska sa entrada na ginabawal sulod sa sementeryo sama sa cutter, gunting, sigarilyo, lighter ug uban pa. Hinoon, mamahimo pa nga makuha ang maong mga gamit sa gayong pagawas na sa sementeryo ang matag-iya niini. Sara, nakita karon dinhi sa Davao Memorial Park kung asa kinisab ang usa sa pinakadako nga sementeryo sa syudad o kung sa ubang mga sementeryo Sara mingaw na apan dinhi sa Davao Memorial Park padayon ang pagsing-abot sa katawhan nga buot ng bisita sa ilahang mga minahal sa kinabuhi nga ipanglubong dinhi. Mas daghan na ang nanulod nga mobisita karong hapon sanglit landong na ug dili na init ang panahon. Kadaghanan sa mga nibisita sa mga lubnganan kay tibuok pamilya gayod nga nagbungtar pa og tent sanglit dunasab sila giandam nga mga pagkaon nga ilang pagsaluhan. Sama sa mga pampublikong sementeryo, alas 8 lang sa gabi magsirado ang Davao Memorial Park. Sara pahimangno sabno ug mga adlaw November 2 pareho gihapon ang oras sa opening sa Davao Memorial Park kung asa alas 6 sa buntag kini mag-abdi kay kaganinang buntag manggod wala pa alas 6 dunay taas nga pila no sa mga buot nga mosulod dinhi kinagtuo sila nga masayo ang opening time sa sementeryo. Samtang sa karon padayon nga hapsay ug malinawon ang dagan sa katawhan nga nibisita dinhi ug ang dagan sa trapiko sulod sa Davao Memorial Park. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.